Kini ang DYNE 97.5 sa inyong mga radyo. Ang istasyon sa saktong nutrisyon. Radyo Kahinsog Daog na. Ikaw ba samaran o pagpati? Gikapoy napildi ka sa kinabuhi. Nawad-an sa paglaom o kadasig. Kini ang programa nga magtanyag kanimo og mga pulong sa pagdasig og inspirasyon sa kalig-on alang sa kinabuhing puno sa pagsulay. Dili lang kay makadungog ka sa mga pulong sa pagdasig kundi mapaambitan usab ka sa mga pulong sa paglig-on pinaagi sa pulong sa Dios. Sa bisan unsang matang sa kinabuhi nga nagian karon sa matag usa, ibal-i nga ang Dios nagmahal ug nagpangga kanimo mintras may kinabuhi adunay paglaom. Kini ang Paglaom Karon. Tulunganon nga puno sa impormasyon nga may kalabutan alang sa pagpahinsog sa atong espirituhanong kinabuhi. Atod kaninyo ikan sa Campus Bible Fellowship o Glorious King Jesus Assembly Broadcast Ministry o AUG Philippines. O karon, ania ang inyong mga alagad sa kahanginan, General Tudlas o Bobby Escabal. Alright, maayong buntag sa tanan tong mga suking tigpaminaw dinhi sa Radyo Kahinsog. Kini sa inyong higalas kanginan, General Tudlas. Og wala si Sir Bob karon tungod kay busy gyapon. Og ani ako'y bisita karon dinhi sa tuang programa karon diri sa Paglaom Karon. Og siya maghahatag kanato usab og mga pulong nga paghahatag kanto pagdasig sa tag-sa nato ka kinabuhi. Nga musunod ako talagsaong kaayo mo. Ug nini nga tagna sa kabuntagon mga kaigsunan, maayong buntag sa tanan mga listeners gikan sa nagkalanlain nga dapit sa lugar diha sa Japan. Doon na tayo mga listeners din ha. O doon na po tayo mga listeners diha sa Germany, si Sister Midi Linus Sargorodni. O atong mga kaigalaan usab diha sa lungsod sa Barilitanan nga mga tigpaminaw sa Dumanhog, sa Karkar o sa lain dapit sa ato ang maabot dining signal sa Radyo Kahinsog. Karon dili na to magdugay di na to na langan-langan na to ang topic nga pag-iskutan tungod kay medyo taas-taas pa kini. Ang atong iskutan karon mga kaigsunan, it's about the new life in Christ and physical healing. No, atong kauban dinhi sa ato ang programa karon way lain kundi ang ato ang usa mga higala diha sa kahanginan nga nagasubaybay pod sa ato ang programa diha sa internet. Evangelist Edwin Canonigo from Jesus is Lord Christian Assembly sa Sambuan, Cebu. Pastor Edwin. Mayong buntag kaniyong tanan mga tigpaminaw ning programa sa kahanginan. Dako natong kalipay, dako akong kalipay nga giinbitar sa akong higala gigsoon sa Ginoo Brother General Tudlas sa paghatag og gameng tambag og pagdasig sa matag usa akansang kinabuhi dunay dagkong mga problema. New life in Christ and physical healing. Mga igsoon og mga higala di man ngilad nga mga doktor kay kana makatabang mana sa atong physical gihapon nga kahimtang kay ang pagkadoktor sa lawas kini usa man kagasa labi na sa mga nag-eskwela medisina. Apan ang kabaguhan diha ni Kristo, ang kabaguhan sa atong kinabuhi isip mga alagad sa Dios, isip mga sumusunod ni Kristo. Nagkinahanglan kita og mga tambag nga gikan lamang sa Biblia. Pastor General unsa may or Brother General unsa may imong dugang sa atong kini nga to ang pag-iskot karon dinhi sa to ang paglaom karon no dasig kita sa matag usa nga mga listeners nato kay karon lagi magasaulog ta sa to ang unang
adlaw sa 2017 ugmang adlaw no, ato ang Mao dakong gyud. pasalamat no nga tagaan patag lain na sad nga tuig. Daghana kayong naghinam-hinam sa bagong tuig 2017. Nag-andan na sila sa ilahang mga biko. ilang mga lami nga mga pagkaon og ilang mga firecrackers pod ang pero iwas-iwas lang taon mo sa inyohang mga pabuto no kay basin unya Walay kamot baligya sa merkado. lisod kayo walay baligya nga kamot dito sa merkado. Unya sige pastor ato nga i-share kanila nining takna sa kabuntagon ang mga butang o mga pulong sa Ginoo nga makadasig sa makabaton tag kabaguhan sa kinabuhi. Unsay ato ang buhaton nga makabaton tag bagong kinabuhi sa atong tagsa-tagsa kinabuhi mga kaigalaan mga kaigsunan. Akong ihatag kaninyo ni Reverend Pastor Edwin Canonigo, Evangelist Pastor Edwin Canonigo. Di na to malimod nga daghang mga tao sa bisan asang dapit nangandoy gyud kabaguhan sa kinabuhi. Gani ang uban naniid sa palibot kung unsang relihiyon na ang anging sudlan. Unsang pundo ka nga angay natong apilan aron nga makabaton og kinabuhi, bag-ong kinabuhi. Apan kun imong huna-hunaon pag-ayo, walay laing paagi nga ang tao makabaton siya kabaguhan diha lamang ni Kristo. Mao nang atong titulo gianggaan nato kini og New Life in Christ. Kay walay tinuod kabaguhan kung wala si Kristo sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Diha sa ikaduhang Korinto kamo mga tigpaminaw. Diha sa bisan asang dapit kutob sa maabot nining Sibya sa ikaduhang Korinto 5:17. Kung mahimo inyo kining basahon. Ang pulong ni San Pablo sumala sa lamdag sa Espiritu sa Dios nag-ingon kay ni bisan kinsa kadtong nahiusa diha kang Kristo Jesus bag-o na siyang binuhat ang daang mga butang nangagi na ang bag-o niabot na. O ni Brother General sa atong kapanahunan usa ni sa mga foundation nga bisag unsa pa di ay kabtautan kabangis sa usa ka tawo, bisag unsa pa ka salbahis, Amen. Unsa pa niya ka makasala sa katilingban, duna pa gyud siya paglaom, no? Doon lagi paglaom. Dunay paglaom. Kay ang Ginoo bitaw siya paganhi, wa man muanhi para sa mga tarong ng daan, no? Dili Diba? para sa mga Niani siya para sa mga sama nato nga makasala, no? oo. Kaniadto nakahimo usa tag mga dili mayong binuhatan apan karon nga nagtamod ta nining pagtulunan nga bisan kinsa kadtong nahiusa kang Kristo Jesus bag-o na siyang binuhat. Amen. Praise God. Kinahanglan nga ang atong kinabuhi mahiusa diha ni Kristo. Unsaon man siguro pagkahiusa nga di man makita ang Ginoo. Pwede ba na ba kay idea gamay Brother General? Bisag ako imong invite ani nga programa. Kana maka himo ta og usa ka relasyon sa Ginoo kanilang pagkikiusa diha ni Kristo, no? Usa ni siya ka importanteng butang pod nga masayran sa tanan nga usa ka importante nga naagid ang tao nga relasyon nato sa Dios. Pagsalig nimo kang Kristo bisag di siya makita tungod kay bisag di ta kita niya, no? Biblia man gud nag-ingon man sa Hebreo, Book of Hebreo nga faith is the substance of the things hoped for. Amen. Things which we cannot see. So, Okay. kung bisan og dili makita nimo ang Dios, pero imo siyang tuhuan. Amen. Kunya uban sa pagsalig sa iyang mga pagtulunan. Dako gyud higayunan posibilidad Amen. suma sa gisulti din ni San Pablo nga mabago atong kinabuhi, makabaton og direksyon. Mahiusa kang Kristo. Mabugkos diha sa pagtulunan ni Kristo. Amen. Makabaton gyud og kabag-ohan sa kinabuhi. Kana bitang moadtog syudad. Dunay mga left turn, right turn, ngin driver magud ta usahay, no? Mag-drive ta. Na po U-turn. No left turn, no U-turn. Nay mga dunay mga sinyalis, mga street signs or road signs. road signs. Kung mag-drive ka nga di ka magpakialam sa wa kay pakialam sa mga road signs, dakog posibilidad madisgrasya ka. Mao gini may tabo. So kini sang kabaguhan sa itong kinabuhi, diha kang Kristo, maangkon lamang kini kung magtamod ta sa iyang pagtulunan. Mo nagingon pastor nga diha sa kinabuhi do na po'y mga
signal sa ato ang pagdagan o pag-journey des kinabuhi. Dunay mga warning signs, dunay go signs, o doon na po yung mga stop, no? Kay ako, di gid ko muto tinuod na Brother General or Pastor General, di gid ko mutuo nga ang tawo makabatog kabaguhan sa kinabuhi nga mingon siya muampo ko na sa Ginoo niya, wa siya masayod sa mga pulong sa Ginoo. Kinanglan po ang pulong yun sa Ginoo. Oh. Kay ang yawa bitaw sumapa sa mga apostoles, ang yawa nakailam pus Ginoo. Oh, kaila po. Nagpangurog pod. Oh, nagpangurog nga mga tao, nagpangurog baka. Ora mga tawo gibugkurog ng tao. Ang yawa mituos gid nagapangurog pa, pero ang problema las yawa kay dili siya mosunod sa Ginoo. Oh, mo ra nakalahi sa yawa og sa tao. Kining tao hinuon di mo kurog sa Ginoo, kasala po hinuon mo na nga lisod ang pagbag-o. Pero kung mutahod, mutuo siya sa Ginoo bisag di makita ang Dios, nya mutahod siya pagtulunan, the Lord mohimo gyud milagro nga kaayuhan. Ang sumpa ito god, ang karaang mga butang kalimtan na, moabot na ang bag-o. Kaya namas Biblia god. Example ha, palahubugi ka. Di ba? Panalitan lang. Ingon ng Ginoo nga, kung naa ka niya, ubiya magiga na. Kay mutahod mga sa Ginoo. Amen. Panalitan. Ikaw, grabe ka manghingulat ta. O, di ba? Pero dagmal sa asawa. O niya, bisyoso. Pero kung dihang masugatan nimo ang presensya ni Kristo, nimo basa ka siya mga ang kuha magod. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Di ba? Kung walay musulti, way makabawag. Okay lang lagi musulti. Walay mutuo. Kay lisod lagi ingon nga, pastor, usa paghiusa. Kinan maminaw ka sa pulong ni Kristo sa Biblia. Aron makabaton kag pagtuo, o kining pagtuo maoning gikan sa Biblia. Amen. Unya tungod nining pagtulunan sa Dios ni Kristo diha sa Biblia, anha ka mabag-o tungod kay kini nga instructions dunay gahom. Amen. Dunay gahom ang pulong sa Ginoo. Di ba Hebrehanon 4:17, ang pulong sa Dios mas hait pa kaysa duha 4:12. Mas hait pa kaysa espada nga duha ang suwab. O grabe no? Usay sakit. Mo na kung magwalita, sakit. Kana bitang tao operahan sa kay na igos bala, magaguroy man na nigopira. Pero naayo siya. Gusto pa siya maayo. Oh, kana dunay mga operahan sa example kanang nakatulon siya og lansang. Matulon bang lansang? Nakatulon siya og kanang mga dili maayo ba? Nya kinahanglan kwaon gyud ang naa dito sa sod nga operahan man na. Sama sa tong amigos sambuan nga naputol iyang tinai. Gihiwa ang tiyan ay. Primero gi-endoscopy siya. Gitusukan sa kamera sa iyang lubot nga mura matug gamayng tubo nga may kamera rel niya. Nitan-aw nga dos yang tiyan, bayang singgit-singgit ka sakit. Nakit-an nga putol ang tinai. Then uyawa god. Hangtod nga after ato sa check-up, gihiwa ang iyang tiyan, sakit kayo. Gisumpay iyang tinai. Kini pod ang sa may gihiwa, di ba? Metal man. So ang pulong sa Dios sama ni siya mga metal nga espada sa magkutsilyo. Sakit kayo. Mana kung hisgutag ka maturan, sakit. Pero maayo pagkahuman. Makaayo pod. Makaayo. Liman ka ang tanan nga mahiusa ni Kristo. Unsa man ta paghiusa? Kinahanglan mutuo sa pulong ni Kristo. Kay ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sa pulong sa Dios. Di lang kay mutuo, sundon. Di ba? Sa naimabasa ril sa Biblia gihapon nga ang muduol kanako mamati sa kong gisulti ug mutuman niini may sama og usa ka tawo nga maalamon nga nagtukod og balay ibabaw sa bato. Nya pag-abot sa mga trahedya sa kinabuhi ug mga baha wala kini tumpag kay natukod man kinis bato. Kung wa ko masayop Lucas 6:47 mao gyud. Mo ning Lucas 6:47. Pwede ba dugangan nimo gamay, Brother General? Dinhi mga kagalaan magigsunan sa ato ang pagtukod sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan nga nagtutag Ginoo, kinahanglan kita sa pulong sa Dios, kinahanglan ta ni Kristo, kinahanglan ta nga ang ato ang pagtuo
nakapundar diha sa atong Ginoong Hesukristo. Apan sa dili pa kita mopadayon mga kaigsunan ato sa paminawon kini nga usa ka awit nga maghatag pa nato kadasig og kaligon sa ato ang tagsa kinabuhi. Atong Kita paminawon. mas mayo. Salamat Ginoo. My favorite. Ikaw ang hinungdan ano nga musunod ako, talagsaong kaayo mo. Dili ko makalimtan ang mga butang, kalipay ug katagbawan. Nangkon ko matud pa sa saad mo, dili mo ako pasagdan ni biyaan. Salamat Ginoo sa panalangin. Salamat Ginoo, gihigugma mo ako. Salamat Ginoo sa kaluwasan. Ikaw ang hinungdan ngano nga musunod ako, talagsaong kaayo mo. Dili ko makalimtan ang mga butang, kalipay ug katagbawan. Nangkon ko matud pa sa saad mo, dili mo ako pasagdan ni biyaan. Salamat Ginoo sa panalangin. Salamat Ginoo, gihigugma mo ako. Salamat Ginoo sa kaluwasan. Kini ang DYNE 97.5 sa inyong mga radyo. Ang istasyon sa saktong nutrisyon. Radio Kahinsog Daog na. Alright, balik ta mga kaigsunan sa tuang programa Paglaom karon o padayon ta sa tuang ginaisgutan dinhi sa tuang programa may tungod kini sa kabaguhan sa kinabuhi o kining healing, no? Bitaw. Okay, magpadayon ta Apan, Sir o Brother General, doon ako last nga verse about sa kabaguhan ba nga may maghatag gid kanato og kanang dugang pang kaligon. Oo. Kanang sa Juan 15 Juan- versikulo 7. Juan 15 versikulo 7. Kanang ingon ba si Ginoong Hesukristo, if you abide in me and my words abide in you, you can ask anything you wish and it shall be done unto you. pagkanindot ana No? na verse, no? Ang kining kabag-uhan nato ni Kristo, doon na siya pakapin nga hilabihang nindutang saad. Wow. Kana ganing uban nga manguyab, Oh, bayang daghan ng pasalig og mga saad. dagan kayo No? og mga Labi na promise. kay hapit ng New Year, mugmoingon dayon nga kung sugton lang ko nimo day karong New Year. Isuroy ka nako bisag asa. Grabe yan. Og mga kapangayo ka nako bisag unsa ihatag nako. Kana mga pasalig sa mga tawhanon nga siguro kung dato mahimo man. Pero sa Ginoo mga kaigsuonan,
dunay saad nga kung kita mahiusa na ni Kristo, pwede ta makapangayo, Amen. ma-develop ang atong karakter, ma-develop ang atong hunahuna, atong kahibalo, mo lambo. Unya na si ihatag ang Dios kung unsay atong pangayoon. Amen. Kung magpabilin kamo kanako. Oh, mo na So, ingon. di kay nahiusa kas Ginoo karong panahon na kay misalig ka niya og nitamod ka siyang pulong. Ingon din ka nga, Lord, kotobra ko 2018, no? Dili pwede. Kailangan pag ingon Lord magigiusa ko nimo, Lord hangtod na nis katapusan. Oh. Aron og atong sumadahon kung imong isaad nga Lord makiguban ko nimo banila jud ko kay Why surrender ay? why surrender wala give up ay. May sad if you abide in me kung magpabilin kamo kanako. Oh. Og ikaduha, and my words abide in you. Kining Biblia, Ang pulong sa Ginoo. pulong sa Dios, pagtulon-an sa Ginoo. Way sagol. Way sagol pagtulon as kulto, no? Oo. Di lang tayo mention usang kultuha kay masig ma-misinterpret ta, ma-misunderstood ta. Mga pagtulon-an nga kung wa giwali sa mga apostol, wa gitudlo sa atong Ginoo, na di na to iapilon. Oh, mao gyud. Kay aron makapangayo ta bisag unsa. Amen. Di ba? If my words, if you abide in me and my words abide in you, you can ask anything. Di ba? Naiingon nga pangayo, ikapagatagan, panuktok, ikapagablihan, pangita, ikakaplag. Nya, wa sila kibaw doon na kondisyon. Oh, magdepende po din na sa pabuton sa Ginoo. Ang kondisyon na mo relate diri sa gisulti tong Ginoo, if you abide in me and my words abide in you. Kinahanglan ang iyang pagtulunan John 15:7, Juan 15:7. Mag-uban pud na to. Kauban ko yung nas Biblia nga pag bagong buhay na biya sa bisyo. Mag-ampo ka Lord. Akong pangayoon nga baguha ko Ginoo. Brother General, mga tigpaminaw nato sa kahanginan. Sa radyo bisan pag sa radyo kahimsog, bisan pag unsay imong tumaron. Bisan pag iparehab kag ka 30. Narbe gwapong rehab si Duterte. Daghan ra bang natokha nga? Oh. Bisan pag pinakagwapong irkon nga rehab o pagkaon ang kabag-uhan sa kinabuhi diha ra gyud. Kinong kani kaysa kanang artistang sikat kayo, Baron Kaisler. Baron Kaisler. Kapila man nag-rehab. Kadaghan naman nag-rehab. Kadaghan. Apan ang kulang ni Baron, pulong sa Ginoo. Amen. Diba? So ingon rin Biblia. Kung bisag papuyon patag palasyo. Aron puyo tag hayahay. Pero ang inner changes, aka nang gitawag nga inner life na to nga gigamhan sa espiritu sa Dios. Na makabaton og kabaguhan sa diha nga magtamod ta ni magpabilin ta sa Ginoo og ang iyang pulong magpabilin kanato. Before ko mo break ani nga topic, naam ko sa Biblia Matthew 7:28. Jesus said, "Not everyone who said unto me, who call unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven." Amen. Kung dili kadto lamang nagbuhat sa kabubuton sa kung amahan sa langit. Ang kabubuton sa Dios Amahan nga maminaw ta sa pagtulunan ni Kristo nga magpabilin ta, di ba sa Bible ingon si Jesus Christ, wala ako moanhi sa akong gagalingon, mianhi ako ron pagtuman sa nagpadala kanako nga among amahan. Amen. Ang planos amahan nga ikaw ug ako mahiusa ni Kristo ug magtamod sa pagtulunan ni Kristo. Aron nga makapangayo ta Lord bag-uha ko. Mo ni package mabag-o ta. Di lamang kay maluwas, mapasaylo atong mga sala, mabag-usab ang atong kinabuhi. Last nga verse about kabaguhan. Isulat ninyo mga tigpaminaw ko sa kahanginan aron nga kingon mo binuang man ang ilaha diha. Dili binuang. Isulat ninyo ni. 1 John 1:9. Ha? Ingon dito. Kung isugid nimo sa Dios, adto kang kumpisal sa Dios. Kung isugid nimo sa Dios ang imong mga sala, tumanon gayud niya ang iyang saad ug buhaton ang matarong mopasaylo gayud sa tanan ng sala. Tanan bisan pagkawatan ka sa una, bisan pag kanang manglili ka sa imong silingan, unsa pa imuhang nabuhat nga dili maayo. Kuan pwede na addicts ka, tangtangon sa Ginoo, kriminal ka. Pwede ang kondisyon pabilin sa Ginoo. Ikaduha, mutuo ka sa iyang pagtulunan. Ikatulo, musugid ka sa imong sala ngadto sa Ginoo. 1 John 1:9. Unang Juan 1:9. Kung ikumpisal nimo sa Dios tanang sala, ayos pastor ha kay ang imong isulti katuron man nga nahiubos ko nimo pastor o nahiubos ko nimo brad.
or kung sa pare po nahiubos ko nimo dre. Oo. No? Maurap na isuhid, isulti nimo. Oh, padre, ingang pare nga, o unsa may imong sala anak isugid. Padre, nakasala ko, karon ko kumpisal. O kaduha pa gini dre, nya, imong sala isugid. Ang isugid nimo katuramang imong nahinumduman nga dili kayo Wala obvious po ba di tong- kay klaro, no? Way labo tong Oh, ulaw-ulaw. Ulaw-ulaw. Pero kung sa Dios nimo isugid ang tanan Tanan tunay pwede na to ganti. isugid sa Ginoo. Oh. Amen. Sulat gud na ni San Juan, oh. Klaro kayo. Pasaylo na tong sala, Tanan hinuan pagyud. tanan. Tanan Di lang kay usa. Sa Tanan. pa kung tibok nimong pagkatao 36 years old na ka, kuhaon nimong 6 anyos, 30 ka tuig imong kalibutan, pagpuyo sa kalibutan. Kung nakasala ka kausa sa katuig, di 36 imong sala, pero kausa sa katuig 365 days man. Kung kada adlaw ka nakasala, Muy tigana. nya 365 days times times 30 Oh. kung kausar ka Sa usa ka adlaw. Oh, ibutan nimo sa sa kaadlaw kasala ka kausa. Nya sa katuig 365 days. Days. Ya 36 imong edad, kuha lang size, 30 ibilin. Pila na Times imong 30. sala? Times 30. Nya usay kaduha, katulo ang kasala. Muna Sa nga. hunahuna, pagbati, linihukan. Linihukan. Why tawo nga makabag-o na to mga igsoong tigpaminaw? Walay relihiyon nga makabag-o sa imong hunahuna kasing-kasing, gawas lamang kung mo surrender ka ngadto kang Ginoong Hesukristo, mutamod ka sa iya, basa ka siyang pagdulunan. Basa gyud sa pulong Ikatulo, Ginoo. kinahanglan kung nagpasaylo ngadto lamang ni Ginoong Hesukristo. Si Juan bitaw ingon si Juan, kung makasala gid mo mga anak, doon na kamoy abogado si Manalaban. Ginoong Hesukristo. Ah. If you sin, we have an advocate to the Father, Oo. Jesus Christ. 1 John 2 verse 1. Okay, sa radyo kahimsog nga mga listeners, wala tay labot kanang gitawag nga pag-atake relihiyon. Ato Oo. pure lang ning pulong sa Ginoo. Pulong lagi sa Ginoo. Okay, kini Ang radyo sinabi kahimsog man. na. Wa may radyo kahimsog nga ang resulta hinuon Kada- radyo kalaglagan. Radyo kalaglagan. Busa tig paminaw, pabilin ka mo paminaw ning programa uban sa inyong host matag Sabado. Matag Brother Sabado. General Tudlas, unsa may atong next nga Mga kaigsunan ato dang ipa-inumdumdaan no announcement dinhi sa ato ang programa nga kutob episode 12 lang ato ang paglaom karon tungod kay napuno na ta sa paglaom. So kinahanglan sunod na pod nga tuig no 2017 by God's grace, by God's will na makasugod ta sa ato ang bagong programa ang Tambag sa Paglamdag. tambag sa paglamdag? Nga diin ang inyong mga silingan ba o ikaw ba mismo nga naminaw karon doon na kay problema, doon na kay mga gimulo din ha sa imong kaugalingon, sa physical man na siya, kung spiritual or mental or unsay imong mga problema gusto nimo nga Bitaw, tinuod nanginahanglan na. kang mga pagtambag o mga paglamdag, pwede na nimo sulat, send lang din sa City of Barili Campus, care of nako General Tudlas, and then pwede pod sa ato ang mga Facebook nga Tinuod na subscribers mga kaigsunan. i-post lang ang inyong kaagi nya tagua lang sa ang inyong mga pangalan sa tinuod nga pangalan ikuan lang kanang alias lang mo kung di mo gustong may balang kinsa mo. So pwede pod nyong i-send ako in private message, tanawa lang ako ang account sa Facebook June K Tudlas o sa Tambag sa Paglamdag nga page. No, pwede sa nato nya natay mga listeners pod nga nagsubaybay sa FB nga pwede po sila makatambag diha sa maong episode nga post. So unya atong Sa imong programa wala bay mga gitawag nga mga gi-promote nga mga produkto kay uban Wala, mga istasyonan, mga programa nga sama niini. wala Doon na na sila may kay Program doon na may mga produkto nga commercial. Akin ato ang programa din akin ato ang istasyonan, non-commercial ni siya nga istasyonan nga gawas kung purely- imbitahon taglaing istasyon unya mag-promote og mga kung naay laing istasyonan nga, siguro imbitaron ta, no? Pwede. O dinhi sa Radyo Kahimsog di ta maka-advertise Di ta kay pwede ana. non-commercial ni siya nga radio station. So Tinuod. alang po sa to ang mga kaigsuonan nga willing mo tambag mo join sa ato ang programa, i-post lang ang inyong mga comments diha sa to ang page Tambag sa Paglamdag. So atangin na ninyo karong January 2017 atong sugdan ang mga programa, di ko magsaad ninyo kung unsang adlaw sugdan, basta kay karong 2017 ato nang sugdan ang Tambag sa Paglamdag nga maka-join pod ang uban sa nga to pa mga mo maminaw. dawat kag mga positibo nga mga komentaryo. Pwede sa Pero bisan pag negatibo ato gyapong dawaton, pero dawaton ang atong gyapon. i-response positibo. positibo. Kay natural man gini magsulti tag
mga kaayuhan kini pong demonyo pa Brother General. Oo. Muhimo po nig kasamok pagpugong sa atong programa nga para pugnan. unta sa kaayuhan. Mao. Diba ang kawatan maong yawa John 10 verse 10 nga Oo. ang trabaho pagpatay, paglaglag, O pagkawat. Oh, atong programa ang kahimsog buhaton yung kadaot. Mo na nga mga igsoon, Dapat mga kahimsog tigpaminaw, ayaw mo padala. Oh. Kining gawas kong binuang ning amo kana murag ikuan pero kini tinarong gining programa sa Radyo Kahimsog. Gusto kita og kanang kalambuan sa tong komunidad, kalambuan sa kaugalingon, kalambuan sa tong relasyon diha sa Ginoo para mas makayong nga doon nagkikausaban og kabaguhan sa gingon pa sa mga kanang campaign ni Duterte nga change is coming. Panalit kung doon mapakitambag kay tambag sa paglamdag man, di ba? Tambag sa paglamdag. Kung doon mga utana Brother or Sir General Tudlas nga akong baboy namatay unsa may kanang kahimatyon ang sa tuwa lang kay di ba agriculturist scientist may tungod sa mga tanom nga unsa man pagpalambo naka-eskwela naka sa Scotland, Holland. Sa Holland. Kini ang ako lipay ko nga ginbitar ko mga igsoon ko sa kanginan nila sa Radyo Kahimsog sa atong host nga Brother General kay murag saludo kay kuani kay na-train ni sa agrikultura dili lamang sa Cebu kundi dito sa gawas nasud sa Europa sa Holland. Sa Holland. So Netherlands. So kasaligan kini kung may pagitambag nga ang ilang humay murag hapit ng unsa na mga tanom hayop pwede ka makatambag. In case sa mga problema nga pang agrikultura ang sa ako lang makita unsay angay nato nga ikatambag so magbase ra puta sa mga scientific nga mga tubag. Correct. Unya in case sa mga So package kining atong gibuhaton ay gwapo nga package ba kay naay pang spiritual napoy pang pamilya napoy pamilya sakto na pang agrikultura naay pang agrikultura napoy pang lawas so posible sunod na tong abot mahisgot na pud pang pamilya relasyon sa asawa o sa bana so diba? Basin natay ako excited na ko ana mahisgot na nindot na basar kay nakoy na sugatan nga diya sa Facebook nga doon ay mga problema sa pamilya so pwede na ito nakuhaan o base sa to ang tambag sa panglamdag kay para kakuhaan po pagtulunan sa uban kay kita din igotang mo tambag igotang mo hatag og mga paglamdag nila para pod nga ma-learn ang atong mga listeners okay. Ang ato bisag dita abogado dita suitos mga batakang balawd sa Pilipinas pero ang atong naitudlo pang pamilya mahitud lamang sa pagtulunan nga itudlo sa Ginoo. In kaso og kanang punto legal nga ayo ang inyong mga pangutana among itambag ninyo is moduol pud mo abogado. Pwede pud manugo mo na mo. Sir General, pamalihog mig pangutan ng abogado unsay imong kailang abogado. Napugoy kailang abogado, huwis. Napugoy huwis nga mga kaila. So mga abogado pod no. So kining programa bisan wa tay bayad pero kibawta nga ang muganti nato ang kahitasan ra. God willing karon 2017 ato ning sugdan atong programa og hopefully nga daghan pang mga listeners daghan pang mga mo join ining mao nga programa para ma-learn ta maka-learn ta sa tuang kinabuhi. Ato lang pong hangyoon Brother General ang mga tanang tigpaminaw katlabi na sa mga taong Dios nun dili mga Dios nun lang ayo to mga salbahis kay di man gito hangyo na to nga iampo pud taon ning programa kini nga istasyon iampo ni kamo mga hingampuon nga gibati ninyo nga magduol kay mo sa Ginoo iampo ninyo inyong host Brother General Tudlas ang mga direktor niini ang mga ang management sa Radyo Kahimsog nga unta magwayan sa Dios mga program manager technical director labi na to ang DJ dire si DJ Ligaya o si DJ Jans hi DJ Ligaya DJ Jan Algazola. Onya nalipay kay kuani kay open kayo ang have a blessed new year ninyong mga DJ. Happy New Year, Happy New Year tanan yung mga listeners sa Barili, Dumanhog, Karkar. Usa di ko mogamit og happy niya. Have a blessed kay New Year. Kay mas nindot ang word nga blessed no. Nindot mas labo pas happy. Mas labo pas kay happy. Ang happy blessed man di ba? So mas nindot ang blessed. Mas murag dulot kay isbukog ba. No? So tanan no mga listeners hopefully na mo response mo ning maong programa sa ato ang umaabot nga programa tambag sa paglamdag. Kung mahimo ipanabi pod ni atong programa. Isulti sa inyong mga silingan din kung nakauyon mo, ug dili ay alam mo gusta. Kung katong lang nakauyon nga napanalanginan, no. Gyud. So karon nga mga karong buntaga among padayon no day mga igala mag-igsoon na mo ang isgutan no. Posible basin no pang last na lang ning episode sa paglaom karon unya bisan sa katapusan. Pero napay laing programa. Napay laing programa. Ang mupuli ani nga programa mo ang tambag sa paglamdag. Okay. So padayon na Pastor Edwin ay mong sharing. Sa
sa about physical healing nasayod ta nga kung may magbalatian Oo. moadto gitag doktor, modangop tag mga espesyalistang doktor. Apan dili man tanang panahon nga mo diretso tag doktor ilabi nagwa tay kwarta, no? Oo. Di sa tanang panahon nga kanang magsalig ta sa doktor. Sa unang panahon, Pastor, panahon na Jesus Christ, wa pa man to'y uso nga dagang doktor. Mo nung dagang Pero diha na doktor, si Dr. siguro. Lucas kanang Ana na si writer Dr. Lucas. pero Okay. di gid sama karon pati daghanang doktor. Oh, mga espesyalista gyud. Espesyalista ang doktor sa bukog, sa mata, no? Oo. Pero mas maayo siguro nga kay lamdag sa pagtambag, Tambag sa paglamdag. tambag sa paglamdag, radyo kahimsog sa pagilang sa tingi kanang paglaom man lang kanimo mas maayo gid siguro nga unahon sa ang Ginoo Oo. sa di pa moadto sa Mga doktor. Oo. Kay dunay usa ka tawo nga bantugan niadtong unang panahon ni Haring Ezekias, Okay. ang hari sa nasod sa Israel. Oo. No? Gani si Haring Ezekias, dunay panahon nga gikuan siya, gisiging-siging siya sing mga silingang nasod ug giingnan siya kisa nay mutabang ninyo. Ang bot Isig-isig na siya. nga sa Isaias mga kaigsunan 37 may mabasa diha nga gihasol sila pag-ayo sa mga silingan nga mga nasod sa ilang mga kontra. Nagguol kaayo si Haring Ezekias. Hangtod nasakit si Haring Ezekias mga kaigsuunan. Gani sa iyang pagkasakit, no? Ingon diri nga kahimatihon na. Himat yun. Oh. Uy. Awa, Isaias 38. Mga igsuon kung tigpaminaw kung naay Biblia mo. Oo. Labi na sa mga Catholic defender kamong dunay mga minister diha nga mga Katoliko na tong mga higala mga igsoon. Hala, basa ni sulay lang. Kamo po mga evangelical, baptist unsa may iyong relihiyon, hala basa mo ani mga Para ninyo yung tanan. di lang kay nila para pud nako, para pud natong gyud, tanan. natong tanan. Unya nasakit Isaias 38. Nasakit si Haring Ezekias, ang hari sa Israel. Kahimatyo na. Giadto siya ni propeta Isaias, no? Oo. Unya anak ni Amos si propeta Isaias, giingnan siya. Haring Ezekias, nag-ingon ang Ginoo nga mamatay ka na busa pangandam. Lahi man dito kung hapit na kamatay, mangandam man ka. Papangandamon. Paligoon ka, pasilhigon sa mong balay, palimpyuhon. Lain ang ato akong kahimatyo na di mamaligo gani. Bisagdahan naman. Oo. Si Haring Ezekias pangandam pa hinluon pa prepare kay mamatay na siya. Oo, Apit na gamay ni kulang. Matay na gid siya. Apan mitubag si Ezekias. Apan unsa may gibuhat ni Haring Ezekias diay? Unsa may gibuhat? Pagkadungog niya sa bad news, mamatay na siya. Oo. Mura ba nato usay naingon nga, Brad, sister, naa kay cancer, ang uban maghikog na. Na nakitaning. Oh. Ayaw kamong dunay mga cancer. Oo. Kamong dunay mga hubak, dunay may mga Oo. kanang mga sa tawagan na mga migraine, mga bisag unsang matang sa sakit naa sa inyong lawas. Hinumdumi. Jesus said, sa tao, imposible. But in God, with God, in God, nothing is impossible. All things are possible with God. No? Sa Hebreo ba to? 11:6 nga ang moduol sa Ginoo. Kailan may pagtuo? Doon lagi pagtuo. Oo. Si Haring Ezekias, ang iyang gibuhat mga higala, wala siya moadtog mga in fairness lang ha, albularyo, di ba? In fairness lang sa mga albularyo na mati, ay lang mo kalain ako ha, ay lang mo kahiubos. Ay lang mo kahiubos. Ato lang storya ra ning dunay kamatuoran, no? Nga gisulti man gud sa Biblia. Nga ang moduol gid sa Ginoo, kato magpakitabang ba, no? Moila gyud walay makapahimuot sa Dios kung walay pagtuo. Busa ang moduol sa Dios kinahanglan gayud mutuo nga adunay Dios ug gantihan niya ang nangita. Di pwede nga Ginoo kanang mituo ko nimo. Kulang pangitaon gid nimo. Kinahanglan Ginoo taon maluoy ka. Maluoy ka. Si Haring Ezekias pagkaingon niya pagkabalita nga kay Matthew na siya ang gisugo sa Ginoo si propeta Isaias. Haring Ezekias, pangandam kay mamatay ka na. Di madugay, mamatay ka na. Ang gibuhat ni Haring Ezekias, in fairness lang sa mga albularyo o sa mga kwak doktor o pampadiha, wa gani siya moadto dayog hospital si Haring Ezekias. Ngilad ba moadtog hospital? Dili, di man ngilad. Pero ang gibuhat lang ni Haring Ezekias, lahi ang iyang gibuhat. Atubang si Hezekias sa bungbong og nagampo sa Ginoo.
ang iyang gingharian, ang iyang templo, doon na may gitawag kanang pader. Pader, Kanang oo. gihimo karon sa mga foreigners sa Israel. Mm-mm. Kanang Wailing Wall Wailing nila. Wall, oo. Kanang dakong pader karon sa Sa tipaka Jerusalem. sa pader sa Jerusalem nga ang mga foreigner mga adto magampo Magampo. dito, pamutang nilang pre-request. Mao ning lugar ang gihimo ni Haring Ezekias, miatubang siya sa bongbong, gipiyong niya iyang matag, naghilak si Haring Ezekias. Kasi Unya. gatubang niya bongbong man, no? Oo. Wala man sila ang giatubang. Bongbong. Unsa may naas bongbong? Wala, bongbong ra. Bungbong ra. Gipiyong niya iyang mata, gituyo niya pag-atubang sa bongbong aron di siya Walay madisturbo Walay sa balda. palibot mga igsoon. Oo. Mo gini akong hunahuna Mm-mm. aron di siya madisturbo. Atubang sa bongbong. Tuwad-tuwad sig hilak. Ano I mean tuwad ka bang nagduko-duko sig Duko-duko, hilak. oo. Mo man na magampo ang mga Israelita. Nya. Mm-mm. Ngo diri nga miduol sa Ginoo ug miingon siya, Ginoo, hinumdum miin taon ang akong pagbinuutan sa imong atubangan ug ang kinasingkasing kong pag-alagad kanimo. Oo. Timan niya, Kasing-kasing. nagbinuutan o kinasingkasing nga pag-alagad kanimo. Mm-mm. Wala mamuyboy si Haring Ezekias. Iya lang gisultis Ginoo ba mga Oo. igsuon. For short, Brother General, kung may problema ta, mga sakit, balatian, isulti lang sa Ginoo. Ato Istorya gisulti sa ang Dios Ginoo. Ginoo. Lord, ako Lord, bisag makasala o Ginoo, pasiluatan ko nga na ba? Mm-mm. Hilakan nimo Lord, maluoy ka. Gay kog higayon, di ba? Mm-mm. Ginoo ako Lord, bisag inaani ko pero nangandoy jud ko sa imong presensya. Isulti. Ayaw ka ulaw. Pero gisulti Amen. nimo sa imong silingan, libakon ka ra, no? Oo. Naatay gibati gani ay sag bandilyo silingan, mare naman ko'y balatian, mare tabagi ko, mare di man siguro na ngilad. Oo. Pero ang resulta mong good na katong Libat. imong gisultihan, manabi pud to, hala mare ang atong silingan nga hilabtanon, di ba? Ang laig relihiyon sa panadya, ang relihiyoso. So dahang mga tamay, pero sa Ginoo ka mo diretso magpakiluoy, naghilak si Haring Ezekias. Yung sa Ginoo, hinumdumiin taon ang akong pagbinuutan. Ug ang kinasingkasing nga pag-alagad. La, kini na kinasingkasing nga pag-alagad, importante no. Kinana kinasing-kasing. Dili hinanggaw, di sagulan to binuang niya atong pag-alagad. Unya, mihilak ug kusog si Haring Ezekias. Usahay mo gud mga igsoon, Ginoo ayuha ko. Wa pa ko nimo ayuha lagi Lord. Ayo ana, hilaki. Kay numdum ko Brother General nga si Ginoong Hesukristo gapas-an sa cross, naghilak ang daughters of Jerusalem. Pag-agi ni Ginoong Hesukristo atubangan sa daughters of Jerusalem, kababayan-an sa Jerusalem, Oo. naghilak maayo sila. Ginoo luoy kay ba? Naluoy sila sa Ginoo nga naghilak. Kay naluoy sa Ginoo apan miingon si Kristo. Ayaw ko ninyong hilaki. Hilaki ang inyong kagalingon. O, ang iyong mga anak. Ang inyong mga anak. Mm-mm. Kita po di ay na pwede ta nga magdangoy-ngoy mga kaigsunan pag hinulsulsod sa itong mga sala. Oh, dahil sa nang Maghilak tas tong kagalingon. Mm. Di lang kay muhilak ta Ginoo ta bangi ko Ginoo. Maluoy ka kundi maghilak pud ta sa atong nabuhat nga kapakyasan sa Ginoo. Aron ang atong pangayoon tubagon gayud sa Ginoo. Si Haring Ezekias milagro kayo. Gitubag siya sa Ginoo. Oh, praise God. Og unya suma pa kung tiwason nimo nigbasa ang Ginoo nakigsulti kang propeta Isaias. Gisultihan ni Isaias ang hari gisultihan ang Dios, nisulti ang Dios nga dugangan og 15 ka tuig Mm-mm. ang kinabuhi ni Haring Ezekias. Oh. Grabe no. To iga 15. 15 kung nag-edad si Ezekias atog 80 rel. Napa siya yung mga 2:15. 95. Mm. Mm. Pila may imong edad karon igsuon nga dunay gibati sa imong lawas. Mm. Pila may imong edad karon nga nagbangutan ka sa mga problema. Hinumdumi igsuon og mga higalang tigpamati ning programa sa radyo Kahimsog. Dili ikaw ang tag-iya sa imong kinabuhi. Amen. Wa ta kibalo. Ang uban ka nato gilatid ng daan, 15 ka tuig ra imong pagpuyo sa kalibutan. Oo. Apan 30 ka tuig. pwede bang mohangyo ka nga Lord dugangig laing 15? Pwede. Pwede. Kay ebidensya si Haring Ezekias ni hangyo gidugangan. Gidugangan. Actually daganan na itabo karon nga dunay inana nga nangayo og chance sa Ginoo nga pabuyon pa nya dunay gyud mga niabot og 10 ka tuig, Oh, 20 tinuod na. ka tuig nya
usa pa sila namatay. Na ako'y kaila nga doon nagasambuan. Oo. Di cancers tutoy. Mm. Tungod kay nangalagad sa Ginoo, nihangiyo sa Ginoo. Mm. Karon wa na siya tutoy duha ka buok pero nabuhi. Oh, praise God. Pero ang uban mga igsoon og mga higala kung tigpaminaw. Di biya kagwanta, patay ba gyud? Matay gyud. Patay. Bisan pag operahan. Oh, patay. So nasi uban mga kaigsoon dili cancer. Mm. Gikuan lang kanang wa ka ginhawa pagkabuntag giurom Oh, patay. patay. Walay sakit. Oh. Mausay bitaw Mm. Sir General, ako doon ako'y challenge sa mga tao nga kanang mag-preach ko sa mga streets o mga Oo. merkado. Ko baya mga igsuon kung nasulat sa libros Ginoo mamatay ka sa edad 45 nya imong edad karon 44 usa ka tuig na ka Gamay na nalang lang. ka igsuo. Oh. Kung nakasulat edad nimo sa 60 patio na kas Ginoo nya imong edad karon 59 bantay-bantay ka na mga Gamay na igsuon. lang. Pero dunay higayon. Doon na pa'y higayunan. Doon na pa'y Mangayo tsansa. tas Ginoo sama ni propeta Ezekias. No? Nga, padugangi Ginoo, maluoy ka, ayuha pa ko. Hindi ayo. Doon na gidi ay milagro kung moalagad ta sa Ginoo. Amen. Exodus kapitulo 23-25. Wadyo ko malimot, sulti ni sa Ginoo ngadto kay Moses. O kay Moses kadtos katawhan. Oo. Nga, simbahan ninyo ang Dios. Tibok ka kasing-kasing ba? Oo. Wa na gilain pa. Kay Simbahan. napukasugo Ghost 10 commandments ingon man dito sa Exodus 20. Nga wa ilaing Dios, siya lang Oh, simbahan. siya lamang. Tungod di ana ingon ang Biblia nga hatagan, awa? Exodus 23 bersikulo 25. Simbaha ang Dios. Tibok mong kasing-kasing unang nagtibok kalag. Hatagan ko kamog tubig basa mga igsoong tigpaminaw kung may Biblia mo may ballpen hala isulat. Kamong doon nagibati sa panglawas o nya paghuman kanang imong tuong kamot itapion ani nga verse nya pikas nimong kamot iisas taas nya siguro alang way nagtan-aw nimo kung naa man kay lantaw nimo ayog kaulaw Ampo. ampo Ginoo akong tuhuan nga unta mahitabo ni sa akong kinabuhi Oo. hatagan kag pagkaon Mm. tubig ug ayohon ko ang tanan ninyong balatian. Wow, praise God. Ako nang nasinati si Brother Bibin Panso Sambuan. Oo. Didto ko Brother Jonrel naghigda as banig mura na siya diwindi taas kay bungo taas og buhok. Way kaligo baho kayo. Oo. Pag adto nako didto suko pa yang asawa kay bisag kinsa lay mal albularyo mananambal mi adto gud ako nagasto wa gid Oo. maayo. Ako siyang giingnan. Kung gusto ka mamaayo Brad. Sag alang gusto kitang maayo. Engko paminaw ni akong gisulti. Simbaha ang Dios. Siya lamang testingi. Siya lang ampuan ba? Wa lain. Daghan mo giampuan kay mao lagi na. Siya lang testingi lang nga siya ra imong ampuan. Ginoong Dios pinaagi ni Kristo. Oo. Di man ka Brother General. Pagsabat niya sa pagampo sig niya balik-balikan ako dito paminaw sa pulong sa Dios. Nakasabot siya sa pulong sa Ginoo. Karon. Buhi pa hangtod karon. Aha. Perting dugayo na. Dugay Oh. hinumdum ka dili pa ka di pa ka maestro, Oh, di wala pa ka pa. wa pa ka graduate sa kolehiyo. Oo. Wa pa ka kadughulan asa Oo, wala pa. Netherlands. Kita ka Kita tong na Bibin. Oo. Yung mga anak elementary pa, grade 4, grade 3. Gagmay pa, Gagmay pa kayo. Wa nay paglaom mo si Brother Bibin Panso. Lubog nas banig. Mamaligaan lag kamunggay, balatong, talong yung Oo. asawa aron mabuhi. Grabe sa. Grabe. Ultimo usa ka galon tubig dili siya Oo. kadaog. Grabe gid Pag kini nga ka verse luya na. mga igsoong tigpaminaw, Mm. wala ko makak pwede mo kanang mubasan ini. Oo. Si Brother Bibin ron ang iya mga anak gani na naisiman puros na professionals upat niya ka Oo. mga anak Professional gibless sa na. Ginoo Mm. di lamang kaayuhan Brother General simbahon ng Dios tibok mong kinabuhi hatagan og pagkaon Pagkaon muna pagyud. ang mga og tubig Mm-mm. muna si Brother Bibin ingo Brother Bibin inom nimo sa tubig kaon nimo pagkaon inagino salamat sa kaayuhan. Oo. Kada buntag, Lord, salamat sa kaayuhan. Hangad sa langit. Lord, Pagkanin. salamat sa kaayuhan. Karon, si Brother Bibin, Gwapo nahimo na kong assistant pastor. Wow, praise the Lord. Kaingon ko, di gid sa relihiyon. Oo. Kung dili sa pakigrelasyon sa Ginoo ug ang pagtamod sa Sa pulong. pulong sa Dios. Mm. Ato, dublihon ha, di kay pakigrelasyon sa pulong sa Ginoo niya, di ta mo tamod sa pulong, adi na Oo. tinuod. Dapat Pakigrelasyon sa Dios, pinagi ni Kristo, diha kang Kristo. O pagtamod siyang pulong. O sa gingon niya, simbaha ang Dios, Exodus 23, 25. Siya lamang ang puan.
Diyos Amahan naghimo sa langit ug sa yuta, pinaagi ni Kristo. Hatagan ko siya pagkaon og tubig, ayuhon ko ang inyong mga sakit. Mao nay instruction sa Dios ngadto ni Moses para sa katawan sa Israel. Busa sa radyo kahimsog tigpaminaw Luzon, Visayas ug Mindanao. Brother General. Even whole Unta. world. Oh, Kay kita kuha naman international naman ito ang kanina radio. naman internet, no? Na naman internet, no? Kuto sa ako naminaw. muna mga igsoon ug mga higala, di gimi pull-an pagsulti sa di ba naingon si Haring David? Oo. Di ko kalimot ako sa verse, di ko pull-an Ginoo nga magsulti sa imong kahibulungang buhat. Grabe. No, grabe. Bisan ako dito ko pull-an. Oh, sa Psalm 34 verse 1, I will bless the Lord at all times. At all times. And His praise shall continually be in my mouth. Pasidunggan, pasalamatan o daygon ko ang Daygon. Ginoo sa tanang panahon. O ang mga pagdaig shall continually be in my mga mouth. padayon sa akong mga baba. Kini ato pag grateful tas Ginoo, Oo. Lord, thank you. Ang uban mga higala, in fairness lang, inigbuntag sa iyo. Gamay komentaryo lang ha. Imbis mingon, thank you Lord sa kalaing kamuntagon, onsay may ipamintana sa silingan, onsay di gawa swertres mare. In fairness lang sa mga nag-apil-apilan ha. Oo. Ato lang apila ginagmay Yeah, mga ginagmay comment. bang murag pasiaw dalang komentaryo no. Oo. Pero pasiaw dalang komentaryo. Dito na ayos na guna. Una sa ang Lord, Ginoo. thank you. Wa ko maingon sige ha. Nga sigihan ang mga ingana. Kuan ba? Pasidonggi ang Ginoo sa tanang panahon. So, All times. mga listeners, no, medyo napupusag ang may mong oras, hapit na gyud mahuman. Sa to ang pagtapos atong basahon kining bersikulo. So di pa pastor, thank you di ay kay bisita ra salamat ba ko. di ay. Salamat kay sa mga tigpaminaw ha. Kung kamo dunay mga pangutan ng problema, yun doon na sa mga Oo. gusto nga Message ipaabot lang. kanako. Message lang mo nako sa Facebook. Facebook. I-type lang sa akong page nako sa Facebook, Evangelist Edwin Canonigo. Evangelist Edwin Canonigo. Pwede pod Edwin Manatom Canonigo. Pwede Edwin Manatom Canonigo. Sa akong mga parintig mga higala, Edwin Manatom Canonigo. Or i-type nimo sa page, sa akong page, Evangelist Edwin Canonigo. God bless you all mga higala, mga kaigsunan. So, before tamo end, no, let me share to you this words sa Ephesians chapter 4 verse 17 na parte sa kinabuhi nga kanang gilugwayan sa Ginoo. So dunay bag-ong kinabuhi nga gihatag ang Ginoo. So nangin po dinhi nga busa sa ngalan sa Ginoo awagon ko kamo nga dili magkinabuhi sama sa mga dili magtotoo, kang sa mga nahuna wala hinungdan, o kan sang kaisipan anaa sa kangitngit. Nahimulag sila sa kinabuhi nga gihatag sa Dios, kay wala man sila mahibalo niini tungod kay wala man sila namati. Nawada na sila sa kaulaw ug nagpatuyang sila sa ilang mga bisyo ug nagbuhat sa tanang kalawayan. Apan dili kini mao ang inyong nakatunan kang Kristo. Sa walay duha-duha, nakadungog kamo may tungod kaniya ug gitudluan diha sa iyang mga pagturunan, kay ang kamatuoran anaaman kang Hesus. Busa ukasa ninyo ang daang pagkatawo nga maoy hinungdan sa inyong daotang kinabuhi kaniadto. Ang maong kinabuhi nga nag-anam kang gilad tungod sa malimbungon nga mga kailibgon niini. Kinahanglang bag-uhon gayod ninyo ang inyong mga kasing-kasing og huna-huna. So mga kaigsunan, mga listeners, kinalanta og kabaguhan sa kinabuhi pinaagi kang Kristo. Tungod kay siya ang tuburan sa kinabuhi, usa magsalig pud ta niya tungod kay siya man ang tag-iya sa tong kinabuhi. Itaw, So salamat. as your final Maugyod. words, Pastor Edwin, Evangelist Edwin Canonigo, unsa may mong dasig sa matag usab before ta mo end? Mas powerful man kung verse mo akong panapos. Oo. John 15 verse 7. Akong balikon Juan 15:7. 15:7 sa Juan. Ingon si Jesus, pabilin kamo kanako ug akong pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisag unsa kana ihatag gayud sa Ginoo. Wow. God Praise bless God. you. Hinaut lang ko nga kamo magmalipayon og nagmaya Oo. sa pagpaminaw ning mga programa. Lanog sa kahimsog. Paglaom karon. Paglaom karon ay Dili paglaom sa karon. radyo kahimsog. Radyo kahimsog. So sa dili pa kita mo padayon sa atong pagtapos sa ato ang closing, maminaw kita og usa ka awit nga makapadasig pud nato, no, mga kaigsunan, pinaagi sa ngalan ni Hesus, no. Pero Dili- Sir Jonrel, Oo. mas may day before ang musika nimo, Oo. mag-declare tag blessing. Oh, So mag-declare Lord, tag we blessing. declare blessing sa mga Praise. listeners. Among Salamat, i-aplikar Ginoo. ang imong sulti diha sa Biblia nga Oo. tanang moampo ug mosalig kanimo, mutahod kanimo, Mm-mm. makabaton sa kinabuhing dayon ug Yes, Lord. kapasayloan ug kaluwasan
ug kaayuhan sa Yes. panglawas ug mohatag usab ikaw og pagkaon tubig ug tangtangon nimo Ginoo ang tanang mga sakit sa among Yes, panglawas. Lord. Salamat sa taas sa kinabuhi Ginoo. Busa among i-declare ang blessing, wisdom, protection, healing ug tanang grasya nga naghingapin gikan sa imong trono maabot sa mga nagmamati, maabot sa matag usa nga nagpamati nimong programa. Yes, In Lord. Jesus name. Amen. Ah. God bless us all. Sa akong pagmata, ikaw ang nasa una-una. Ikaw ang sampiton ko sa matag adlaw. Pagsulay mo ako, di ko mabalaka. Kay kahibaw ako, ikaw ang Jesus, ikaw lang ang ako dalampanan. Jesus, ikaw lamang ang labang sa tanan. Jesus, ikaw lamang ang akong gabayan. Jesus, wala lain kundi ikaw lamang. Kung ang kangigit mo abot sa akong kinabuhi, di ko umubiya kanimo amahan. Pagsulay mo abot, di ko mabalaka. Kay kahibaw ako, ikaw ang Jesus, ikaw lang ang akong dalampanan. Jesus, ikaw lamang ang labang sa tanan. Jesus, ikaw lamang ang akong gabayan. Jesus, wala lain kundi ikaw lamang. Jesus, ikaw lamang ang akong gabayan. Jesus, wala lain kundi ikaw lamang. Jesus, ikaw lamang ang akong dalampanan. Jesus, ikaw lamang ang labang sa tanan. Jesus, ikaw lamang ang akong
paglaom karon hatod kaninyo gikan sa Glorious King Jesus Assembly o Campus Bible Fellowship sa CTU Barili Campus. Hangtod sa sunod nga higayon sa samang takna o istasyon dinhi lamang sa Nutri-Eskwela Community Radio DYNE 97.5 Radio Kahinsog. Daog na! Kini ang DYNE 97.5 sa inyong mga radyo. Ang istasyon sa saktong nutrisyon. Radio Kahinsog. Daog na!